pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunang tigpaminaw niining atong programa sa Sliced Bread. Niya kita karon sa ika-napulog unom na nga Domingo sulod sa tuig ug atong pamalandungan ng ebanghelyo karon nga kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 30 ngadto sa 34. Akong basahon ang unang bahin niini. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw tungod niini si Hesus ug iyang mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Mga igsoon, unas tanan magpasalamat ko sa mga nag-offer og mga prayers para sa among mga kaparian no sa Diocese sa Iligan bago rami nahuman sa among retreat dito sa Cebu. Ug gani ako sa Bishop ang CBCP pod nag-retreat atong sinugdanan ning bulana sa July. Gani kining mga buhata kaning pag-retreat, pagpamalandong mao kini ang ako nakita nga usa ka importante nga mensahe niining ebanghelyo karon kanusa atong nadunggan nga si Hesus humanyagi paminaw ang mga taho sa iyang mga apostoles sa ilang mga ministry sa ilang mga nahimo tungod sa igigahom sa otoridad nga gidelegar niya kanila. Nagtaho sila nga malipayon, very energetic. Ang Ginoo nagtan-aw kanila o miingon nga adto kita sa dapit nga awaaw. Siguro nakita ni Hesus nga gipangkapoy no nga naikakapoy mo na nga giimbitar niya sila moadto sa dapit nga awaaw aron makapahulay og diutay. So kini nahimo po ning basihan sa ato ang pamaagi diya sa atong misyon nga from time to time doon natay mga retreat, mga recollection, mga pag-atras, no? Pag-undang sa ato ang usual nga ginahimo aron makapahulay, no? Rest. Gani sa akong pamalandong akong gitagaag meaning ng upat ka letter sa rest, R-E-S-T. Ang R, renewal. No? Kining gipangayo ni Jesus dili lang kay permita das-das activities, ministry or pagpangalagad o imong profession. Importante pod ang renewal nga maatiman pud nato atong kaugalingon. Sama na siya sa kining ganing gabas. Kinahanglan from time to time ang gabas bairon or sabana o gibaid. Kay kun dili magsige ka og gabas nga habol na kaayo usik na kaayo mong energy unya ang time unya gamay ang imong agi tungod kay nahabol na ang imong instrumento. O kita mga instrumento diya sa misyon from time to time importante nga bairon pud ta no sama sa gabas dunay renewal nga mahitabo. So kini ang pag-atras aron pag-renew sa mga seminar kana mga retreat pagpamalandong pagbasa no aron nga mas ma-enrich kita no renewed. Ikaduha kanang sa manang evaluation kining pag-atras importante po ng pagbalik lantaw aron atong masusi no ma-evaluate kumusta atong agi epektibo pa ba sakto pa ba nahisubay pa ba ta sa vision o nahisubay pa ba ang atong ginabuhat sa plano sa Dios no sa iyahang kabubuton. Importante na nga atong tan-aw kay otherwise mahurot ato ang time atong tibuok kinabuhi may spend nato nya di ay na mao ang buot sa Ginoo para nato yo alantan ni undang wa ta na malandong mao nay dako kaayong sayang. So importante di ta sayangan nga mo-atras from time to time aron mag-evaluate sa ato ang agi. Ang ikatulo katong S
silence, importante ng silence. Kato akong retreat sa Malaybalay, naka-appreciate ko sa silence kay dito man ko sa old hermitage sa mga Benedictines. Unya akong kwarto dito sa pinakatumoy, ubos, unya tapad na sa mga kakahuyan. Adunay kahilom, adunay kanang peace, no? Kalinaw sa hunahuna o kasing-kasing. Maunay maapunay dalan nga mas sensitive ta sa mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. From time to time, doon na tayo kahilom, kay lagmit atong kinabuhi din kalibutan na ato sa taliwala sa kabisi o tanang mga kasaba ba, no? Muna importante doon na po tayo time maghilom. O finally, letter T, anindot po ni siya, thanksgiving. Atras na gamay, makita na itong agi sa Diyos, sa ato ang mga ginabuhat, sa atong kinabuhi, magpasalamaton atong kasing-kasing nga, kanunay siyang nanalangin ka nato. So, pasalamat sa Diyos. So, mga igsoon, ninaot nga, doon na kay panahon, sa imong kabisi, sa profesyon, sa ministry, na kay panahon nga, paminaon nimo kining imbitasyon sa Ginoo, ato sa dapit nga awaaw aron makapahulay. Rest, to be renewed, to evaluate, and to in silence to listen to God, and magpasalamat puno sa kalipay sa kasing-kasing nga gipandalanginan gayud sa Dios. Sini si Bishop Joey kanunay nga nagadasig kanato tanan sa pagpadayon sa pagpaminaw, pagpamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw. God bless you. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.